God is not insensitive. Ang Ginoo dili gyud siya insensitive. Kabalo gyud siya nga mutan-aw sa panginahanglan sa tao o mubati sa iyang pagbati. The first reading was a beautiful story about companionship. God sees Adam being so lonely. So God looks, unsa man kaha ang panginahanglan niya akong binuhat, kulang man siya. Kulang ako kung wala siya. O nagibuhatan sa Ginoo og kauban ang tao, lalaki. Di man madala og tanang mga kahayupan sa kalibutan, mao na nga gipatog niya og gibuhat niya gikan sa lawas sa lalaki ang gitawag sa lalaki nga woman, babae. Kay gikan man ka sa man, ikaw tawgon ta ka nga woman. Mao na nga naay kauban siya. Appropriate kaayo sa panginahanglan sa tao. Di gid madala og manok. Sagaran ba sa mga laki, manok ng kuan? Kinahanglan jud siya daw og kauban, sakto nga kauban. Sa kadto nga konteksto, woman. In the gospel, we heard also another story of God's sensitivity. God sees this woman of faith. Bisan pa og moingon ta, this woman is Syrophoenician by birth. She is a Greek. Moingon gani nga Greek pagan. Dili siya included sa family of Israel. Dili siya Jewish, dili siya Jew. Mao na nga puntana kung dili man siya Jew, pagan man siya, dapat i-reject siya. That is why makita og mabati nato sa gospel nga naay gamay nga rejection nga tune. Pero ningon si Jesus sa katapusan, uli na dito kay imong bata nga babae na ayo na og milakaw na ang mama og nakita niya sa ilang balay nga naayo siya. These two stories kaingon kita nga ang Ginoo maka-witness ta nga ang Ginoo sensitive sa panginahanglan sa tao. Pero na-challenge ko mga igsuon, especially hearing from friends. Ayun nga, Father, nag-ampo jud ko. Padayon kog ampo, Father, bahala kanang murag dili man dunggon sa Ginoo akong pag-ampo. Padayon nang gyapon kog pag-ampo sa Ginoo, Father. This statement captured my rationality. Maingon jud ko nga tinuod, maingon ko nga kung science pa lang ni siya gospel o ang first reading maingon nga ang Ginoo maminaw. But on the reality, usahay ang tao moingon nga dili minaw ang Ginoo tungod kay nag-ampo ko nga maayo ko sa akong sakit pero di man maayo akong sakit. And somehow mao ni siya ang makapapugong sa tao nga moingon nga ang Ginoo is sensitive sa panginahanglan sa tao. But thanks be to God, sending also His wisdom. Siguro dili na nga ang tao makabati dayon sa iyang mga kamot dayon sa Ginoo, kundili pinaagi sa kamot sa Ginoo diha sa mga tao. My teacher expressed this to me. Ingon siya, Long, tabangi po kog ampo. Long, kay akong kauban nga teacher, gikanser, pero mo nang nag-ampo siya nga, inaot nga maayo siya, bahala na og murag dili na daw dunggon niyang pag-ampo, pero mag-ampo gihapon. Was a prayer of helplessness. Murag dili, wala nagi makatabang sa iya, katong nga statement. Pero sa akong pananaw, mingon jud ko nga, ikaw, ma'am, ang kamot sa Ginoo karon, ikaw ang nakatabang niini nga tao. You are the other Syrophoenician woman. Ikaw ang bag-o nga gigamit sa Ginoo karon nga dalon sa Ginoo ang iyang mga pag-ampo. God always hears the cry of the poor.